payong bagong tuig sa tanan. January 1 karon 2022. First day of the year. Unya wala ko'y trabaho sa akong tracking kay sa January 3 pa ang akong first day of driving sa long haul. Nya kabalo naman mo nga di ko pwede ma-standby sa balay. Ma-board ko. Mao nga moadto na lang sa ako downtown. Mag Uber na lang sa ako. Uber delivery. Kay kabalo man gyud mo basta bakante ko no. Basta wala lay mga conflict sa schedule. Mangita jud ko pamaagi nga dili ko ma-board pero dinhi jud ko malingaw kaning mag-deliver og pagkaon. January 1 pareha sa una nga mga January 1 mingaw kaayo ang downtown, halos walay sakyanan, which is maayo para sa deliver kay walay disturbo sa dalan, mingaw kaayo, paspas ang kuan ba lihok. Karon kuan nag-snow minus 12 Celsius degrees, tugnaw siya pero i-compare na ko sa katong experience na ko sa Winnipeg nga minus 43, marag ko ano na siya, arang-arang pero tugnaw gid gihapon kaayo ni siya. So mga 15 minutes maabot ko sa downtown, dito na ako mag-online. Ang Uber manggod nagpadala na pod nako og kanang pa-promo nila. Kung katong December 24 every 10 deliveries nako muhatag sila og $60. Karon 70, murag i-increasean og $10. Mao gihapon every 10 deliveries maka napo ko ka-deliver muhatag sila og $70. Karon ang akong target mga 20 lang kay bumata naman sila busing mga udto timing ang pagmata nila naana ko dito mura ko wala nilakaw pero gikan na di ay 20 ra akong target kay ang akong average per hour is 5 ka delivery, 5 ka customer. Kunya dugay-dugay na pud ko ani. Kaning rakita ni siya. Since pag start nako sa una mga 3 or 4 years ago, total karon mga nakakuan ako 3,000 kapin ako ka delivery. 3,000 na ka mga gutom akong napabusog. Nga taod-taod na pod. 3,000 ka customer ang akong nahatdan to date. Yan karon plus 20 so madugangan. Nindot manggod karon panahon na kay ang mga tip dagko. Presko pa sa ilang huna-huna no ang holiday kuan season. Katong Christmas, katong pizza 24, maayo akong kita tungod sa tips. Nag-apas man jud ko sa tips kay dagko jud ang tips. Nya karon mao sa tips. Ay na lang pang dugang-dugang kuan allowance. Kay usahay man god naay customer nga mohatag nako og kanang cash gyud nga tip. So kung cash ang tip, ako na siya. Di na mo adto dito sa ATM sa automatic to message kay di man matrace. Naay mga customer nga muhatag yun sila mo tunol yun sila og tip pag natod na ako sa ilang pagkaon. Kanang mga meet at door pero kanang mga leave at door kanang ibilin lang sa putahan ang tip nila sa app na. Nana ko diri sa downtown. Pero may dinhigyog ko mag kaning akong starting point na agid sa heart sa downtown. Diri ko mag-online kay para ang mga order diri pod hatag kana mga diri ra ba nearby lang. Kay diri sa downtown mga duol ra kaayo ang biyahe. Paspas ang atong kuan biyahe. Ako sa online. Your offline. Kinahanglan siya ngay picture nga nakamask ko. Kada online
May sila picture nga naka mask ang driver. May na lang kay kanang naay mask kay kung wa pay mask makita nga bati tagnaong online. Aran, online na siya. Paabot-abot tagamay para sa atong first order of the year, January 1, 2022. Mingaw kaayo ang downtown oh. Pareha kami ngaw sa katong maupay pagsugod sa COVID, katong lockdown tanan. Oh, nana, first order. Starbucks front Berkeley. Okay, katuod ko ani. Using the right lane, make a right turn on Shooter Street. Sa kadugay pud na akong deliver, halos familiar na ko sa tanan restaurant. Pwede na og paggawa sa details no. Tanawon na ko ang customer, ang restaurant. Kabalo na ko unsaon pag adto dito, di na ko kinahanglan og GPS. Ato ni butang out for delivery para dili ta matikitan sa kanang mga parking kay naamang ko'y bayad diri ang parking sa downtown. Delivery man ta wala tay bayad. Kana nga building akong deliveran guys oh. Na adto ta sa lobby. Diri. Hello. Ismail? Yes. Okay. Thank you very much. You're welcome. Happy New Year. Happy New Year, sir. Oh, the drink. Bye-bye. Bye. Gulat na di ay siya. Wa ko kita dayon. Na ay winter advisory. Dangerous driving daw. Hinay-hinay lang ta kay ang snow nag-accumulate. Baga-baga. Naka winter tire ko pero dili siya garantisado nga safe ta no. Dapat careful driving gihapon. In 300 meters, make a left turn Mo on slide College gihapon Street. og kanang mo brake ka. Mao nga tagaan gyud nimo og allowance before ka mo kanang layo pa ang hunungan nimo. Layo pa mo minor na ka. Sa una, pag ingon ani na gani ang road condition, kulbaan ako. Hadlok na ko mo drive. Make a left turn on College Street. U-turn ta, U-turn. Uy, tungod sa Kamingaw, pwede ta ka U-turn dayon. Mauna siya street car. Car sa street. Kung nakanindot aning pandemic sa kaning Right turn on Deliver, College Street deliver using the na. upcoming right lane. is contactless na. Pag abot na ako sa tindahan, ang pagkaon naka prepare na dito na ay table. Tandi na lang na ako ang order number. Dali ra kaayo. Deliver code. Leave up door. Nang dalan. Slide gamay. Hinay-hinay lang. Isag naka winter tire lang. Hinay-hinay lang yun. 1 kilometer, make a left turn on Bay Street. Nana po dali. First time na ako ni mag-deliver rin ng kundo.
maayo ning buhos ang snow ug kanang kusog ang ulan kay ang tips dagko kayo. McDonald's yan. Nana po order ni sulod. Grabe ka busy. Mao pa lang Make a gani left pag turn on Yon sugod Street, na then make a ingon sa right turn customer on ning Grenville sulod Street. na ang next load kung sa kuan pa tracking. Busy ka ayo. Morning malingaw ko. Akong pastime ma-exercise ko, jogging ko, paspas ko lakaw, saka-saka ko sa mga building. As a customer mo appear man guna dito sa ilang cellphone. Naay ka na mga message nga kanang murag mga pakonsensya bitaw nga moingon dito ang kusog ang snow, kusog kaayo, risky ang driving unya ang Make a right turn delivery on Grenville person Street. ning kuan siya sa race para mahatod lang ang imong order. Mga pakonsensya ba kay kita ko ana kay si Busing mag-order man siya sa Uber mugawas na dito ang Make a message. right turn on St. Vincent Lane. Murag pakonsensya ba nga ang as a customer mo ayan taon pud ning nag-deliver ato ning tagaan og tip nga sakto-sakto. Mo na siya ganahan ko Make sa a right turn on St. Vincent Lane, then drop off on diha the ako mo left. ana mo deliver diha sa taas kana. Ani gitagaan ko og libre kape. Sa kadugay na ako balik-balik diha og pick up. So okay na nako na sila. Mo ni nakanindot sa kanang balik-balik na kano, imo na silang maamiga. Ang naghatag ani ang manager diha. Ang pangalan niya kay si Joy. Shout out sa imo Joy. Pilipina siya. Nya ingon siya, "Kuya, ang tagal mong nawala, tagal kitang hindi nakita." Giningaw di siya nako. Head to your drop off at Toronto Marriott Downtown Eden Center Hotel. Toronto Marriott Downtown. Uy, Marriott sa downtown. Wala pa ko kaana ba? Hotel. Sige, adto ta. Sa may iya ingon dire, live at door, suite 904. Mo adto ko sa hotel sa kwarto. Make a right turn on Edward Street. Oh, slide. Oh, salamat. Wa ko kabantay sa red light. Buha nga oy. Slide na kayo ang dalan. Make a left turn on Bay Street. Rani break. Mo slide na. Marriott Hotel. Naarang Marriott kana. Drop off Marriott Hotel. Drop off on the right. First time na ako mag-deliver diri nga hotel, Marriott downtown. Ang ilang style tawagan sa nako ang customer para ma-confirm nila nga i-deliver nako kay naa ko noy mga sitwasyon nga moreklamo ang customer wa daw nila nadawat. So gitawagan nako akong gi-loudspeaker para makadungog ang katong naa sa front desk. Guwapa ra ba? Nya nakadungog siya. Iya kong gihatod sa elevator kay dili man ko pwede mo kuan In sa elevator 300 kay meters, make a left sila turn yung on murag Queen Street security West card. using the upcoming left lane. Ang pangalan sa front desk si Ana. Puti siya, dili siya Pilipina. Dito ang akong pick up pero one way man, tuyo ko dito. Using the left lane, make a left turn on Queen Street West, then make a left turn on James Street. Make a left turn on James Street. Hapit na ko mahuman. Kaya akong planong 5 hours lang. Hit lang na ako ang target nga 20 deliveries para makuha na ako ang 70 man kada weekend. So, duha ka 70, $140. $20 niya. At $140. Muli na ko kay In 1 timing ko na ako kilometer, nga make a left mata turn na on sila. Pine Avenue. Na break na ta, layo pa, break na.
Kay mo padidit ah. Oh, break na. Oh, slide gamay. Atay po ning delivery di kabalo mo parking. Amazon man nga delivery. Di kabalo mo parking. Ang driver kanang naay suot dire kana ana. Unsa na turban. Murong parking naman gani ka i-plaster pod. Head to your pickup at Apple Canada in Fairview. Head to your pickup at Apple Canada. Make a slide left turn on Don Mills Road West. Apple Canada. Dili man ni pagkaon. Apple package ko no. Ang akong gi-sign in food delivery nganong naa man ni package. Ilang atong kuan suwayan kay mahal man ang amount basin mahal pod ang tip. First time na ako ni nga kanang package dili pagkaon. Mao ni siya oh. Apple package. Kuan ang sulod. Duha ka Apple Watch ug kanang earpods. First time na ako ni nga dili pagkaon. Atong suwayan. Kay pang last naman sad ni siya. 12 kilometers ang distance, layo-layo gamay. Pero okay ra kay dako ning bayad. Kay layo man. Curious sad ko aning kuan kaning parcel nga delivery kay ang amount ani dako kaayo. Kay kung ibutang nato ang tip is like 10% lang no. Dako gihapon kaayo. Naglibog ko sa pag-deliver kay lain ang pamaagi. Dili pareha sa pagkaon nga diretso ra nimo hatod niya complete delivery. Ang kani siya imo pang i-scan ang katong barcode sa gawas unya pa sign on pa nimo siya murag ka nang nagdawat og parcel sa kanang mga UPS, mga DHL, FedEx may nana ba. So at least na experience na ako. First time na ako experience nga deliver. Karon kompleto na ko. Gihatagan ako og 70 sa 10 delivery. Pero kay layo-layo man ni sa balay, mangita ko og order nga duol sa amo ang delivery. Church chicken. Oh, layo kayo. Di ko ani. Tawag si boss. Gang. Oh. Natugon ko og mauli na ka og muanha ang taga LBC. Ako ra ang damon sa lamisa ang form ug ang bayad kay ready naman ang box sa gawas. Wala pa day ang LBC. Wala pa. After 12 up pa man. So unsa yung pasabot ako mo transact nila? O kung moabot na sila unya. Pero manawag mo na sila nako in case lang ba og tulog ko. Pero manawag mo na sila o padawag na sila. Sige. Pauli na sad ko. Mo kuan lang ko mo pick up lang kog order nga pabor diha. Kay layo-layo. Ang akong delivery kay kaning Apple products. First time na ako nga kanang dili pagkaon ba. Duha ka Apple Watch o kanang earbuds. Uli na ko. Kuha na lang kaning kung naan na lay trip nga on the way diha ba pauli. Akong dawaton. Sige. Bye. I love you. Si boss. Sugo ko. Ay gibilin nga sugo. Atong tumanon para okay kaayo. Happy wife, happy life. Kani dool sa amo. Wato ni. Head to your pickup at Las East in 300 meters. Make a left turn on Lawrence Avenue East using the upcoming left lane.
jud kaayo sa balay. Akong kwaon. So matotal ko og 21 trips tanan sa karong Using the adlaw. left lane, make a left turn on Lawrence Avenue East. Right? Karon kay last naman ni nako nga trip, ako nang i-offline para dili na mo sulod ang next. Para di na ko tagaan og order. Saka ko sa building. Unya, dinhi na lang na ako tapuson ang akong video. Kay last delivery naman ni siya. In 1 kilometer, make a So, left in turn total, on Elsevier Road. Naka 21 deliveries ko. So katong promo nga $70 kada 10 delivery, akong nakuha 10, 20, so 70 times to $140. Nasubraan pa karon 1 delivery kay on the way man sa balay, sayang pod pa. In Yeah. 600 meters, make a left turn on Elsevier Road Maayong using the bagong tuig upper sa left lane. tanan. Hinaot nga malipayon tang tanan. Maayong panglawas. Nya ayo permi. Nya kana lang. Ayo. Keep safe, drive safe, keep on tracking. Happy New Year. Bye. All I